ang kinabuhi. Ang tao nga nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi, ug ang tanang buhi nga nagtuo kanako dili gayud magantos sa kamatayong dayon. Busa maingon kita, Ginoo dungga ang among panamuyo. Ginoo dungga ang among panamuyo. O Ginoo, mihila ka sa kamatayon sa imong pinangga nga Lazaro. Hupaya kami sa among kaguol. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Gibanaw mo ang mga minatay, ihatag sa among igsoon ang kinabuhing tunhay. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Gisaan mo ang paraiso sa nagbasol nga kawatan. Dada kini among igsuon sa kalipay sa langit. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Sa pagbuyag niya, ang among igsuon gihugasan o gidihugan sa lana sa kaluwasan. Tipon sa imong mga santos, himuha nga siya mahiuban. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Sa imong lawas ug dugo siya gilig-on. Hatagi siya luna sa imong ginghariang langitnon. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Gaana ang among kasubok tungod sa kamatayon sa among igsuon. Ang among pagtuo mahimong untang among kaupayan ug ang kinabuhing tunhay among kalaungan. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo kita. O Ginoo dungga ang among mga pagampo anang sa igsuon sa Alberto nga patay na. Sa iluang iyang nasala ug daga siya nga sa kaingpit. Sa imong pagluwas kaniya, kini among gipangayo, pinay Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog panlingkod